wala to itong ipaabot. Si Buri Janjan. Oh. Murag na late pa to. Chicks boy man po to kayo. Nasa, tagay sana kay. Uhaw na kayo. Ay, siyempre. Vitamins E. Para pagpagwapo. Yung nga dito, hindi kay gamaya ra po do. Sus! Vitamins D. Noon sa ba na? Lami, Mura naman laikag ng luspad. Bitaw. Usa kaya pa. Kaya pa. Kung kaya sa itong Bakit ipaabot. mga utang na to? Kana, mauna. na. Lulinik? Ano yung lulinik? Ikaw. O koan, ding-dinik. Sir, wala itong ipaabot yung taon. Uy! Sa man tongi ni, tongi? O Ay. pungi. Pongyag. Tang ni no? Di, nahubog na ni. Kaya di magkabasa. Hubog na ni. Hoy, tang ni siya. O tang. Unsa man ni siya? Aba. Hapini? Di ay. Hapini ni siya? Nipini na, nipini. Nipin ni taka-taka naman mo. Sa man na? Pininti. Ano? Uy, nana lagi. Ay, mo na akong gibait. Mo na. Pre. Pre, dali pre. Tagayan sa ni, tagayan. Balot pre. Sige, sige. Sige, balot. 20 ni pre, Aba. may pre tag-G's. Ibutang sa ni diri mo ni yung balot kay mo ni paliton. Kay marag naglalistaan ni. Unsa man din na? Unsa may basa ni pre? Philippine Pini. Pilipin pini. Ingon. Pilipin pini. Tapi laman imong balot. Tag 20 lagi ni siya. Pre, O nya di ni man yung 21 no. pwede ra pud kanyo ni mo kay. Gutong naman kubi. Sige. Gutom jud kayo. Oh, sige. Kanila imong balot among paliton. Sige, Pila man ni isa ka tuig. si Quinta siguro na siya paningin ko. Hanyo. Sa gatos, hanyo na mo, sa gatos. Inay mo pre, murag hinug-hinug. Kanya ko ang hinog-hinog. Sige. Yan ay Oh, kanina. lingkod pre. Lingkod. Sige. Dako na ni sa piso ah. lakaw. Dako na sa piso. Oh, Lingkod madadala kay mo. Bahala ka. Madara na. Sige, sige. Murag amo na ikot doon tanan. Pila man na. Pre, salamat sa pag-invite na nangaligo mo din pre ha. Away problema na pre. Wala problema na nga na. Okay ra na. Ay, okay kayo. Kunya pre, nangaligo di mo din pre. Naligo lagi. Mura mabuwal gigunas ron pre. Oh, puro na dagat. Taob kayo na. Alawa, nakita ang batuan. Unsa di trabaho ni mo ron pre? Matsupugi wa kakabaw, sikat na ko kayo. Oh, grabe ni mo pre. Nek ikaw pre. Pamalutay mo ko pre. Unsa wa day kakakuan des nimong trabaho day karon. Lagi pre, ikaw pre, unsay trabaho ni mo ron pre? Aw, ako pre. Kuan ko pre. Macho dancer. Pre ha, exampulan ka na ko pre ha, para muto ka. Awa pre. Mayuha jud day masayaw pre oy. Ako ba pre? Kani pre ay. Grabe dyan yung pare, oy. Usa kay trabaho nimo pre? Karon. Oh, wa mo kay baw? Usa lagi pre kay uli kay baw. Pili po nung sa kapare nako. Uy kamo kay baw na assistant man ko ni Jumpio. Ay, grabe dyan yung pare. Pantogra tanawag makdo. Artista kayo na uy. Tawa artista mo lang. Grabe dyan yung pare. Sa naman ni ay. Grabe Magar, yung pare na to. Sige, Nya. ikaw pre. Kami sa dagat, ang taguntig mga gwapo ba? Hala, bish! Grabe ba tao-taong kaayo? Wala na may maligo oy! Awasig tanaw sa kong paa! Tanawa! May mga nagtagay oh! Wala, nagtanaklis akong tupo! Hala, grabe siya, bish! Awa, bish! Hala, ganahan ko atong puwa kong naungo! Hala, grabe yung abso! Makagigil! Kalamig! Kalamig! At nagdoulon ta! At sa ganahan ko ano yun! Pre. Wow! Naman to. Chicks! Wow! Ako ato ha. Diwata! Woo! Pre, ako sa yung buo ng palo, pre. Limu. Ay sa ni. Ako lagi to. Ay sa lagi. Ay sa lagi kay. Ay sa lagi. Pre, uy. Ay sa kay. Mura mag mo. Ay sa na lang ni. Uy! Ay sa. Uy, ako daw. Inawa, bish! Gilugan na nila, bish! Uy! Nagwapo kayo. Okay, mamina sa tas diskarte ba? Awag diskarte na. Kinsa day ka? Ako na si Zonard day. Junard? Oo. Junard? Hala! Nalagay ka... Tanawa lagi. mo di ay. Awa na lagi ba? Ako? Awa na lagi. Umukha ka sa akong pangandi ka mangyap sa akong tutoy. O sige na. Di la day pwede di ay. Di pwede, uy, kay virgin pamugod ko.
Sige na, ako din pangan si Chipsina, Subrada, Maria Vera, Gibabera, ang akwa sa imong papa. Kasi ba, nawagan mo ni siya. Uy. Ay, nawagan, ay si ilapon na niko. Ay, sa ikap sa akong tutok. Grabe. Ay, nagsasunta kay Arya sa macho dancer. Wag. Wayo. Dinis Oh, no. Makabalay, good chan. Ay, garap. Kalami ipangan. Ayun, Pangan ayun, na ako. ulam pa. Oh, shit. Mag-kiss ba? Uy, nagtrabaho ka? Sa sweet. Huwag ka kay Bao, nagtabaho ko yung jumpyo assistant ko. Assistant kang Jumpio? Tanawa na. Wow, siya, kagwapa ba? Mamadyo kaya abs mo. Pagani, manyak na mo. Ito manyak. Ikaw manggod kay... Siya mo manyak. Oh, maura to? Maura to? Uy, ikaw na ba dahil ganahan? Tanawa lang na o ganahan. Siya ka nagtibuwak nga kinadag ko. Ala, di dyan mo bagay na. Ako may bagay ninyo. Uy, walang nabagay man ka. Walang po kabayot. Alam kay macho dancer man ko. Ha? Sampo sabi? Tignan mo. Muhangad sa langit. Mudo ko sa yuta. Oy, mali. Oy, mali. Grago niya, be. Uy, nidagay man ka. Uy, style mo, bola. Bolok ko kay tungod ko na ibog ko nimo. Naol. Grabe po, uy. Lagi. Mas abs niya. Ay, bawal permit na permit. Aga ko kay tutik. Ay! Permit lagi po. Permit na bayad. Lord, artist. Uy, yung sa trabaho ni Mamigo. Wa ka kay baw. Mr. Pogi ko sa una. Kalamera ba ito, bro? Wag sulod ko Wala batog-batog lawas. Kandi. Ay, ayaw ko niti allergic kay permit ni permit. Allergic ka? Pwede ipon? Oh, ipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganahan ko niya. Lah, ano sa trabaho ni mo? Nangabas-abas lagi ka. Alang kay Mr. Pogi man ko sa una nya ako ang tinuod man ko nya agkato kay karaan man to. Ikaw day original di ay. Mao lagi to. Banto grog abs kay. Ayaw ikapa kay na permit. Ay Pilang ikapa. permit. Basta na lang kay mahal kayo. Wala ko siyang bungot ba? Naunsan ba ka? Ito no, Abs na to nya naabot na pud mo. Di kay hatra man gud ka kaayo. Sabi ko mas. Pre. Ha? Ako binis ka. Pre big. Bakit sa kanila gibalaya? Balot ba yan siya? Mangilog ba ito ng mag-istorya? Oo, init-init pa ba yan siya? Gika nag-Mars. Asa ni gikan? Mars. Mars? Oo. Nabaday Mars di kan balut. Pwede hinog bish. Hinog. Grabe hinugad dyan sa ganina. Karon pa ko ani hinog ng balut. Ako na. Na-inlove dyan mo sa akong mga balot sa. Asa. Ganahan ko nimo ikaw. Ay, maawa ba yan ko ninyo? Ay, Uha tol. maawa ba yan ko ninyo? Lah. Tanaw ko ninyo, God. Ha? Sugta ko ninyo ba kay? bish sugto nimo bish. Wala sugto man ang uwa man ang guyab. Ay, grabe ko ninila, oy. Mangluod na ko kapuya na bag pangligyag. Tan na bish oy. Balot, oy. Manay ko naman mo. Walang hiya ka mo uli. Ang sakit ng iyo. Sige na, luod na po ninyo. Ay, kapuya kong bilig balot. Sige, oy. Diri sa kapag ko. Pre, are sa ta, pre. Kunin yung anon. Makasunta, pre. Are, Grabe ninyo. magtiwas ang tagtagay, pre. Sige, pre. Magtiwas ang tagay. Laban ng balot, ni kwinta. Puntan na, pre. Sige mo, pre. Kuya na bag. Wak man to'y lamit yung siksa, oy. Wala man to si Blackjack. Maitugan Mga itugan ba? Wato, nikita mo sila. Ako'y nananalangin. Wala si Blackjack. Saan mo sila? Simula pa lang yon ang aming video guys! Sana ay nagustuhan nyo at paki-like naman and share! Please subscribe sa YouTube channel Buhol Makatawa! Thank